Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon, lain lalibat ug sa dili pa. Ako day basahon ning naipipila nga nag-comment, pasensya kayo nga nadugay kog upload sumpay ng dilamaha. Kay Jasmine Dolinte, Idol, Merry Christmas, thank you sa upload. Salamat kayo sa pagpaminaw. Jasmine Dolinte o kang Rocky Vlog, mayong gabi isab diha, mayong gabi Rocky Vlog. Salamat sa pagpaminaw o kang Isim admin dili man okay mag-comment but sige kog paminaw. Salamat kayo admin. Merry Christmas and a Happy New Year. Salamat kayo Isim o kang Marisa o Maristil Humawan. Kinahulat nako ni Sir o I only live to love you. Salamat sa upload sir. Salamat kayo sa pagpaminaw. Maristi Humawan o kang Led Seven. Hi sir Idol, thank you kayo Idol. Happy New Year, Lord be with you always sir. Salamat kayo sa pagpaminaw Led Seven o kang Jubilin Roy. Sige kong balik-balik sa upload ni mo sir. Late nako kay nindot jud siya. Salamat kayo sa pagpaminaw no. O kang Lizel Suelo, Merry Christmas and a Happy New Year. Idol listening from Dabari, nindot na jud kayo ang istorya ni Laila Libat. Maugyod, salamat kayo sa pagpaminaw no. Lizel Solente o kang Rocky Vlog. Gani ano kaha nihilak si Laila. O maugyod. Bayno dito maglangan ni ang sumpay ning sugilanon part 22 na tama ka DJ no. Laila Libat. Ug salamat kayo no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Laila? O, saan naman ka, ha? Na-practice na mo ang pag-yes, idol. Na-practice na? Una di ko'y. Mura lagi kag dili andam. Andam na kuno'y di ko'y, oy. Okay. Ihatod ta na ka sa simbahan. Kamong tulo si Sir Luisito o Ma'am Teresita. Handa mo na lang ko ang bridal car. Okay? Di akaw na. Ay, taon sa man ko'y. Kalayas may bati, uy. Ano man eh? Laila? Okay ka lang? Laila? Nga nang may hila ka? Ang butita. Huwag kasabot sa kong kaugalingon. Hawat lang yun akong dugan. Tungod na sa ka-excited na mo nga kaslunon ka na. Tingali, tita. Ayaw na paghilak. Kay madaot ng imong makeup. Gwapa ka ba kaayo ni anak? Lexon! Bimo. Saan ka? Murag ka gawa sa mga kagalingon. Doon na lang ko iganaw na. Hello? Ready na ko. Sige. Pangandam na lang mo. After 30 minutes, mubiya na mi diri sa hotel. Sige, bye. Abi ni mo, Rickson, happy kay Kuron nga mahimo na gina kong asawa si Laila. Labi na nga, di na siya libat. Mauna ni ang labing nindot nga regalo nako ni Tito Luisito. Ngayang gitarong ang mga mata sa kong asawa. Dili pa ni mo siya asawa, Bimbo. Kay, wa pa man mahuman ang kasal. Ako na siyang asawa, oy. Pinalagog ka oras, umahimo na nako siyang asawa. Ug human sa mong kasal, dadun din ako sa isla. Isla? Oo. Ako ni surpresa ni Laila. Adto mi sa ka-isla nga beach resort. Mag-honeymoon. Gusto kong mabus din siya. Gabi mo?
5 ka anak ang gusto kong mahimo na mong anak. Ato na ta sa auto. Nagson, Dali na. Mga doon na ta simbahan. Basin matraffic ta. Ayuhan na akong sidsid sa boda, bayot. Ay, nagtumbi. Ay, sorry, ma'am. Pila na lang katak na. Og mahimo na kong Mrs. ni Rexon. Dili ka makalingkawas na ko, Rexon. Ako na magbuot siya mong kinabuhi. Ug wa na'y Tito Luisito nga mo angkon siya mong oras. pag-amping siyang pagbaneos sa kanan ha, Rexon? Mura ba kagwa siya mong kagalingon? Okay ra ko, Bimbo. Magsunod ko nimo. Okay. Abot lang ta simbahan. Laila, wa man ko kay tingog-tingog niya. Nagunahon na lang ko sa mahitabo man sa mong kasal ni Bimbo, tita. Oh, ang mahitabo ni Ana nga minyo ka na ug asawa ka na ni Bimbo. Ug siya na ang imong sundo. Ela ka bala ka rin. Maanad ka sa mga pangitabo sa imong kinabuhi. Pero buot naman sa si Bimbo sa akong tanaw, Laila. Tita, nganong man tumudayon sakay nato si Papa? Mas ganahan siya sa ka-auto nga siya lang. Di ba naman ka nang imong amahan, Layla? Usap-usap maging una-una na niya. Uy! Uy, hindi ko eh. Tuwa na. Usap ka nang napapag. Tanawa. Ay, tumang ka na, Digoy. Malit naman katanis kasal. Okay, nadiyan lang mo, ha? Ano, Mari? Tita, ang sakit ka ng kinabuhing minyo, no? Wasog ko makasuway ni Ana, Laila. Mahadlok ko bana. Bye. Ay, Nga ano, may taong nagbabagma mo din, he. ay, naflata mong ligid pagliko ba eh. Di buto. O nga, nga nga mataon na nyo ipadaplin? Niya, magyon mo, nag-ilis, ug ligid, desto nga sa... Ay, sorry, bay. Amo ni, pinapil, amo ni tuod, bay. Uy, hala! Bulo sa iro! Si Layla! Gibulot sa duwa ka tao! Uy, ka! Ayaw na ninyo talaga si Laila! Laila! Digoy! Ma'am, Si Laila! nausa na. Ay, nanang, wag na! Ibalik ninyo, oy! Akeslo noong tao na! Oy! Digoy! Si Laila! Ma'am? Si Laila gikidnap! Naunsa na naman itong pagkaunsa, ma'am! Gikidnap si Ay, Laila! ulaki, kakita ko! Klaro kay gikidnap ni! Manawag tagtabang. Pulis! Pagtawag ko, pulis, Tigoy! Si Luis! Tawag si Luis! Si Bimbo! Tawag si Bimbo! Pagtawag! Polis, Luis! Bimbo! Kinsa may unahon akong tawag. Si Luis! Ay, Kinsa magkatong mga tawanan! Ganong gikidnap man nila si Laila! Tigoy! Unsa na? Hello? Di ba din? Digoy? Ay, bungot sa iro. Ay, si Rickson, may ako na tawagan. Unsa? Ngano nga nawa pa ka day? Dong Rickson, pastilan do sila lagi kidnap do. Unsa? Unsa gikidnap? Ulang itaw do, gikidnap si Layla o duwa ka tao, isakay sa auto ito. Dili! Hay mo karon! Uy, nausam ni si Rickson. Kalit pang may pahunong siyang auto. Huwag mati-traffic din eh. Asam to siya pa yun? Miliko man! Tigoy, kinanglang mahibaw ni ini si Luisito! Pero ma'am, nabalaka ko. Di ka to atakihon kung may bao siya nagkikidnap si Layla. Pero mahibaw ra gihapon siya kung moabot na kita sa simbahan. Ma'am,
pagtaksi na lang paingon sa siman. Oh. Kay sundan ako ditong dapita ang auto sa mga kidnapper. Okay ka? Sige. Mas maayo pa. Aron personal na kung masulti ni Luisito nga gikidnap si Laila. Kinsa man mo? Nga nagikidnap ako ninyo, ha? Pasaman mo? Mga bungol mo? Hoy! Kung nagtuo mo nga makakwarta mo kung ninyo ko kidnapon, pwes na sayop mo. Kay dili ko tinuod nga anak ni Papa Luisito. Ano dili mo maningog? Salig lang muha kinaunhan ko ninyo judo, ha? Ha? Tangtang ko sa pusbi, kay sparing ta. Saman mo, bungol mo. Kaysa lagi taon mo, oy! O nga nagkikidnap ako ninyo! Saan mo orasa? Kadugay pa nila ni Bimbog Lacson, oy! Venus! Wa pa rin si Rexon? Unsa? Ganun nangitaman ka niya? Abi na ko nang lakton siya. Maumiunan lang ko nini kay tingnan niya malit ko. Tawagi ko ni si Rexon. Pangutan ako na hain siya. Ngayon ako sa crossing nga, giingon ni Digoy. Pero, wala ba sakinan din eh? Hain mo ka sila. Dong Rexon, Noy, hain mo, Noy. gigugod na ako ang kidnapper nung. Oh, unsa? Hain mo karon dapita. Excuse me. Hain si Luisito. Tita. Tuwa na sa tubangan sa Outer City to. Venus daotang balita. O siya balita, tita? Sino itong balita? Si Laila gikidnap. Dili! Hain na mo siya ni si Rexon, oy! Pasig may apas to na mo kay siyangon nang natawgan ni Digoy. No! Dili ba himog mo tabag pa siyang pangita ni Laila? Kinahanglan mo hinayon ang among kasal ni Rexon! Unsay nahitabo, Teresita? Luisito, giambush mi o ginagit nila si Laila. Gisakay nila sa auto nga itom. Kinahanglan makitaan si Laila. Luisito, okay ka lang? Maglingkod ta, Teresita. Dali, gunit na ko, Luisito. Ayaw pagpadasa ka ko, ulha ba? Dili ni mahimo! Kinahanglan mo balik na ni si Rexon! Hello, Venus! Rexon, nasa ba? Balik na rin! Kinahanglan magpagkasalta! No! Pakitaon ko si Laila! Basta di si Laila nga mamatay, Rexon! Ikaw ba ang napakidnap ni Laila, Venus? Unsa? Wa ko'y labot ko na unsa man ang bayhana! Ang akong gusto nga mobalik ka diri sa simbahan karon dayon! Ari pa tayo ng atong pagpakasal! Ayaw pa bakak, Venus! Ikaw lang ang may kasukok, Laila! Oo, nasuko ko niya! Pero wa ko maghuna-huna ini sa diyang mihukom ka nga magpakasal ta! Basta dali na sa simbahan! Dili! Ipospon ang atong kasal! Bye! Rexon! Rexon! Panuway! Panuway! Gibutang na niya ang phone, bisit! Nangabag naman ni kasala! Luisito, o sa may atong buhaton ni ini karon. Kinahanglan makitaan si Laila. Tawagan ako si Major Agosto. Magpatabang ko niya sa pagpangita ni Laila. O niya, o sa maning kasal? Huwag kasal ka mahitabo karon, Teresita. Dali na, mamauli na ta. Ha? Tawaga si Digoy. Kinahanglang mahibaw ta siyang lakaw. Digoy! Haan mo karon! Di ako tiri. Isubay ko tiri. Padom sa South Dong Rexon.
Kaya doon na nakakita nga padong diri ang auto itong nga akong gisundan. Sige. Padaw na sa ko diha. Sige dong. Agoy, sabi na kong magsadya taning kasala. Magkagugiyang manita. Sige na, Noy. Musunod ko nimo diha sa south. Sige, bye dong. Di ni mahimo. Kinahanglan mahinayon gud ang among kasal ni Layla. Anong karon pa maging siya kidnapa nga kaslo na ni? Si Venus, sa mukay ni niya, Hello? Unsa naman, Bimbo? Nakita na mo si Rexon? Wa pa. Ako pa siyang kikontak, pero di pa makontak. Kung makita ni mo si Rexon, tanagin siya balik diri sa simbahan, ha? Dili mahimong i-postpone ang among kasal. Na-postpone na ang among kasal ni Layla, Venus. Kinahanglan makita agad si Layla. Kung makita ni mo si Layla, dadaan siya sa layo. Kaya dili na may magkita. Venus, ayaw palabis yung pagbaliwa sa pagkawa ni Layla. Kaya ang magawa sana, ikaw ang gustong mawa siya, nga makidnap siya. Unsa? Nagparehas na may magdagan sa iyong utok si Rexon? Ako naman hinuon yung pasagilan nagkikidnap si Layla? Kung di ka gusto madudahan, pagkita sa mugamay kahingawa nga, gikidnap si Layla. Dili ko plastic ka pagkatao, Bimbo. Sorry na lang. Pero ang tinuod, dili paghihapon ko ganahan nga magtanaw sa dagwa itong Layla. Bisan kung dili na siya libat. Naunsa naman ang Venus, oy? Ay, pasagdi ko ninyo, oy! Pasagdi ko ninyo nga mangantoy nga magpapasin ng kalibutan na si Layla. Husto na, Venus! Husto na! Kay mama bitaw na akong gibati. Nalipay kong gikidnap si Layla. Hilom na, Venus! Pagpakasal na imo, kung di ka maghawat na mo direksyon, bye! Present ni mga tuwan na! Kung ikaw man ang nagpakidnap kay Labit, iuli na lang siya. Samtang di pa kumahinayang sa paggamit sa kung gahong arumakit-ag si Layla. Tito! Maayo kay nabati ko na gid mismo si mong baba. Nga di ka gihapon ganahan sa kong anak, Venus. Kay nagpaila ka lang nga ikaw ang utok sa mga kidnapper. Tito, wako'y kalibutan ini, uy. Og labaw ng wako'y labot sa pagkakidnap ni Layla. Siguro alang yun. Kung di ka gustong maproblema sa tibok ni mong kinabuhi. Dali na, Teresita. Luisito. Mamauli lang muna ta. Adto ta sa bahay magunahon sa angay tang buhaton. Trusam ni Tigawang nga. Nagdalag buset! Hoy! Hoy, mga sir! Unsa man mo? Digid mo magigsulti na ako. Klaro ako nun eh. Kailan may inyo ipalukat na ako, ha? Unsa magid mo? Amang mo o bungol? Nga namihon ng mata. Ay! Ari! Ah! Hoy! Unsa ba ka, oy? Nga na mo brigibira ako, unsa ba na? Ah! Imo ko taptapan? Ari! Ari! Taptapan yung buhay niya, wati-utingog. Ay! Pangit-ngit ba? Tinudanan na yun ni inyo, ha? Unsa bang grupo si Tikato? Bantay lagi mo sa grupo sa una? Patay magimos kuhit gang ba? Ay, way kumidya ba? O, sa magyo ko ninyo na doon? Saan naman ni Silixon? Basta magtubag sa kong tawag. Kisa ka ng grupo nga may kidnap ni Layla. Kinahanglan makapanawag kong tabang sa higala kong mga pulis. Hoy! Layo na tano. Yun ang nata. O saman, aabot na ta? May mabayo kong tangtangan tap-tap sa kong mga mata. Op. Gate rong yablihan, no? Aha, may gate ang bahay ng dad anak ko. Ha? Hindi din yung plano ba, no?
Wala si Kwati na yung hindi. Ano ginimbayos makidnapper ba? Kasahos na yung ini. Hoy! Nausap-usap mo! Ano di ba mo maningo, koy? O sa man giputlan mo gila? Aray! Ay, tepa, Sila tiki ko kasukol ini nila da. Gibaklid kong maayo. Balik ko na, og. Aron tangan ka sa tap-tap yung mata. Tepa. Hoy! Kakuyog ko. O sa mga kidnapper ka o sa kristan ka? Hoy! Talikod. Talikod? Oo, talikod. Kaliting man ko sinutihan, ani. Ay, salamat. Kaya makakita na ko. Uy! Hala. Kaya manidid ako nga bay? Ang paril naman ay taas kayo. Pero, uy, sir! Hoy, Sir Opaw! Ay, sumis na di man maningo ko, eh. Kang kisa maning bay, sir! O kisa matay ng sugo ninyo, ano kinapon ko? Ha? Di naman tingog ang Upaw, ay. Mga sindikato mo, no? Kidnapuran sa mga inyong gibuhat ako, no? Ha? Kamu, nag-usik-usik ligod mo sa inyong oras na ako. Di lagi taong kulukaton sa may ilan akong anak. Kaya ka na si Sir Luisito, dili na ako tinuya, Papa. Kasabot mo! Oo. Uy. Sud pa rin sa bahay, ma'am. Uy. Gimam pa ko. Uy. Dong. Kabuutan ko ni mo, Dong. Kaninod ko ni Baya. La, mga antik may mga butang din, eh. Dong. Hoy! Hoy! Hala. Bisira mo ko ni pagdahan. Hoy! Asa mo, hoy! Asa man, eh? Anino ko ninyo ihaon din, eh? Ano? Yabang ka, ni pagka... Sakit sa katumagin na pera, oy. Kabuutan sa tingin ko ito, usa. Kinsa bang kayo napakidnap na ako? Nangita ko ikaputol yung kapos na kung kamots lo yubi. Pa, hay kay kusina, ani. Kana tiyali diha. Mo ni kusina. Mangita ko kusilo ikaputol niya akong kapos. Pastilan. Nabalik naman ni noon ta din sabay. Inay mabisita sa kasal karong orasa. Mulahos na ko sa kong kwarto, Teresita. Adto na ko dito manawag ni Major Augusto. Pastilan. Dili ba ka niya atakihon karong si Luisito nga kikidnap si Layla? Kisa magiging ka ang may kidnap ni Layla? Layo-layo naman nga akong gilaganan, pero wa pa man dyan ko'y nasigpatan nga itong auto. Wa ba ka ito masayo pang ipangutana? Dagan na ba sang auto nga itom? Hani, ni prinsa lang kay dunay pakupako ang auto sa nagkidnap. Wa lang i-plate number. Ira, kinsa maning namariglaw og silpato na ako. Oo, auto ni Dong Rickson ka nang naas ko liyo. Naapsan na day ko niya. Padapin ko. Okay. Direction! Dali ako ni mo nakapas ako din sa autong. Sa, gipalupa ni mo ng imong sakinan. Ilupa ni mo ang kasara. Huwag ka makaagig traffic. Noy, balik sa agi. Musa? Ako'y mo padayon sa pagpangita ni Layla din sa South. Ikaw dito sa North. Usa? Babalikon ko ni Mus agi, do? Oh, importante nga ang South ug North ang masubay na to. Kay, wa ta makasiguro kung tuwa ba siya sa North. Si, ato ka sa North. Pero, kadit lang. Diklayan nga, ikaw sa mangita sa autong itong din sa South. Pero, nganong wala mo lang kamato dito sa North, eh? Nganong miapas man yung kadako din sa South? Ay, napandagang pangutan na diha, Noy Digoy. Sige na, balik na sa Norte.
Magkontak kayo na lang ta. Sige, mao maka. Ala. Ang imong pagbuot ang matuman. Bisan kon galibog ko. Ay napaglibog-libog na. Magbuwag na ta. Unsa? Gipabalik ka ni Rexon sa agi, Digoy? O lagi, ma'am. Siya na lang kurang musubay sa south o ako sa north. Naunsa man ng tawhana. Miapas pa man gyud diha. Maabita na ako nalibgan nga nung ingon ani. Ingon pa siya, magbuwag ta. Mura big uyab kaya magbuwag. Unsa? Tita! Unsa na may balita ni Rexon? Hain naman siya! Dili na niya ang ibuhaton ako, tita! Andam ng tanan sa mong kasal! Abi ninyo, wa makawin ang akong ginikanan nga iyang gipasagdan sa simbahan! Venus, kalma lang. Ay, dili na naman ang kalma, tita, oy! Among kasal ang wa madayon! Tita, hain naman si Rexon. Usam ka na itabo. Isam ka nagkidnap ni Laila. Kana ang wa ko mahibaw, Bimbo. Pero tuwa na si Rexon sa norte, samtang si Digoy sa south. Usa? Muna ilang gilakaw karon? Norte o south? Ambot ko nga nung nangabot sila dito. Pero nagbuwag-buwag ko no sila. Kinahanglan makontak ako si Rexon! Di na siya magtubag sa cellphone. Ang brusat! Ang brusat na kinabuhiya! Naka mo kinikitap-kitap ni Laila! Wala hinuwa mahinayin ang mong kasal ni Rexon! Ako kasal ang mahinayon, Venus. Ug mas labaw ko na balakan ni Laila. Saan kay plano sa mga kidnapper niya? Kwarta. Luisito. Tito. Klaro na lang kayo. Kay palukat sa nagkidnap si Laila. Unsa? Ug ikaw, Bimbo. Kung tinood nga mahal mo nga akong anak, nabangi si Rexon sa pagpangita niya. Oo, Tito. Mulakaw ko balik. Akong tawagon akong kailang pulis. Magpatabang sab ko niya. Dali na, Bimbo. Kinahanglan makontak sila ko si Rexon. Uy, maputo na lang o tani akong gapos. Uy, ini kutsilyo. Ay, kakuyaw bisag masamad ko, ani. Marunong sa ni mga kidnapper da. Labi na to upaw. Gibaklid ko sa paggapos. Maputol na lang ito kang gapusa ka. Ay, ito na. Ay, naputol na. Kanindot na sabi nilang kusina, oy. Gusto, mangita ko telepono, oy. Para makapanawag ko ni Papa Luisito. Ato sa sala. Ay, kibutang ang telepono, ha? Wama sa telepono din sa sala. Ay, taoy. Aksyon na kukulbada. Kinsa pag kayo utok ni pagkidnap na ako? Ipalukat yung kako ni Papa Luisito. Pero, mulukat sa yung kaha si Papa Luisito na ako. Kinahanglang tumano ninyo ang akong sugo ninyo. Sige. Bye. Kinsay mong gitawagan, Luisito? May lain kong grupo sa mga tao nagipapangita kang Laila. Mayon tag mahibaw na ta kung unsa gitumong sa mga kidnapper sa pagkidnap kang Laila. Kinahanglan gyud. Teresita, gikapoy kog maayo. Magpahuwayo na ako. Mahibaw alang ko kung manawag na ang mga kidnapper. Sige, Luisito. Hain namang kasangko si Dikoy sa pagpangita ni Laila. Gibang kong magaling kinabuhi, Mura mo kong nangita, kong dagong ni ilawom sa dagat. Ako kay bao, gaasa ko mangita ni Laila. Ay, salamat. Nanawag si ma'am.
Ma'am, kung kuapa, tabangi taong ko guna sa akong buhaton karon, ma'am. Hain ka man karon, Digoy. Di anak ko paingon diri sa norte, ma'am. Unya, unsa may huna-huna mo? Nagid ka diya paingon ng mga kidnapper? Ay, naku. Magitahong ko'y nasigpitan, ma'am, eh. Naglain ra ba ning akong tiyan? Ay, nahala. Pauli na lang una dire. Total kung ikidnap man yun si Laila, manawag yun ang mga kidnapper aron ipalukat siya. Okay. Salamat taon ka, ma'am. Kana yun nga akong ipaabot. Nga, papauliun ko nimo. Anghel gikan ako, ma'am. Anghel nga tabatsing-tsing. Pauli na ko no derebe. Ay pagsigig bugal-bugal diha. Yes, ma'am, Teresita. Ano ba mo tawag ni mo si Rexon? Wa naman, ma'am. Nibong lang ko niya. Nga nung ganahan man siya nga adto mangitan ni Laila sa South. Tuod, no? Apli mo ni mga kwartos bay? O kining kwarto, ha? Ha? Hala? Naisinina sa babae sa lingkuranan? Bahala na ni. Salamat in taon. Mailis na naginin ako akong Buda. Hasta nga sulaan ni, uy. Magkinaon saan eh. Kung makailis na ko, pagkulatahon ko ginamit kidnap na ako ba? Basta musunag balik. Pero, ano magikaning bayan, no? O may laing tao na tikaw-tikaw? Hay, nasa ka nagkidnap na ako. Pero, ano ilang akong gikidnap? Magdato maning niya ni Baya. Ilis ko eh. Kanasinina sa bangko ako ipulil akong Buda. Uy! Hala! Cellphone! Hala! Cellphone yun! Magmadawag ko ni Papa ini. Pero, wala ba sa kumahinom siyang number? Ha? Hala? May text man din ni cellphone, no? Hello? Oh, hello naman ang gitext. Kini na lang ako tawagan. Kini nag-hello. Wala man mag-text na ko ang mipahibaw na ko. Ni sa South si Laila gidas kidnapper. Kinsam ka ning misteryosong nag-text na ko. Nga niya din hipaingon ang mga kidnapper. Ako ba ka siyang tawagan, no? Uy, maninawag. Number lang. Hello? Tabang! Maluoy ka! Kikidnap ko! Kasal na ko karon pero kikidnap ko! Tingog taon, oy! Tabangi ko! Laila! Rexon? Ikaw na? Laila! Unsa man yung binuanga? Oy! Ako'y mangutanan ni mo kung nasa rin binuanga. Pero ikaw may bitubag ng number sa cellphone nga diya sa kwartos bay, ha? Nagidaanan ako sa mag-kidnapper. Ang butoy! Ay kung ilara, ha? Di mo na plano, no? Drama ni nga kikidnap ko, unuhay. Pero tinuod, ginahan ka pagwatahan si Papa Luisito. Klaro kay pattern, do? Hoy! Ay ko pagsangin li, ha? Sa? Ay ko pasangin li. Kay, nangita sa kunin mo. Kaming duha si Noy Tigoy. Kalayo na ba naglagpot si mong utok, eh? Angang! Ganong magduda, gutawang ka nga. Ako'y nagpakidnap ni mo. Angang, B! Ikaw may mitubag karon. Hindi ikaw kidnapper. Saan taong ka, oy? Kakaro ang Rexon. Hoy, day! Nangita sa kunin mo, oy. Kay, nabalaka ko nga, basig makuyapan sa kabalaka si Tito Luisito. Ugmay mo ba? Kuwaasin mong huna-huna nga ako'y nagpakidnap ni mo. Kay dili na mahitabo. Kung dili kay utok sa tanan, B. Ngano ikaw may nakatubang sa kong tawag, B? Ha? Ba lang? Nganong may number na ko ang mga kidnapper? Giyon sa naman kanila, ha? Kibiyaan to rin sus, bay, oy. Ako naman ganin nagtangtang sa kong kapus. Mingo pa kay diri. Unsam na ang baya ang ilang gidadaan mo?
ihulagway ang iyang pintal o ang atop ini. Puwa ang atop. O, Juan, wala siyang down na. Pero taas kay siya kural. Unsay kolor sa iyang koral? Juan, light blue din sa sod. Ambot lang kasi sa gawas. Unsay agianan paingon diha, ha? Ay, ambot oy. Kaya gitaptapan man ko nila paingon diri. O diri na ko sa sod sa parin nila tagtangi sa tap-tap. Oh, unsa? Kun mauna, wagid kay nakita sa lugar nga inyong giagian? Ay, wala gitaon, uy. Unsa ko gitaptapan sa inyo? Oh. Di ka na makakita. Pilosopo maghihapon kay? Di taruga pagitaon ron. Kung di ko nimo pangitaon, ihatag ni Papa Luisito kini number nga akong gigamit aron sila mangita nako. Ako'y mangita nimo. Isulti ang tanan nimong mahinumduman. Ay, usa ra gid kabutang nga sure ko. Ni ako sa South Dapit. Oh, unsa? Oh, tinuod gid ang gitext nako. Unsa gitext nimo? Nga niya ka gidda sa kidnapper sa South. Unsa? Sige na. Pag-una-una na diha kung asa ka dapita karon. Kung unsa imong giagian. Last nga naong sa krasada nga imong giagian gud. Butoy, di na ko kahinumdum. Kay taas-taas mo ginamong dagan. Human ko na tap-tapi sa mga mata. Kinsa may kauban nimo diha? Oh, wa. Bibiyaan lang ko sa mga kidnapper. Oh, gibiyaan di ka. Gawas na diha sa bahay. Unsa pa may gidugayan nimo diha sud sa bahay? Oo, sir. Pero, ilisan na ako niya akong Buddha. Hello? Hello? Giupres maldita. Uy, may nag-text. Address man yung iyang text. Hauman sa di sa kulawas ng sinina nga nabilin din ni Sol sa kwarto. May nikid makalihok na kong maayo. Magawas ako din sa bahay. Nakalak man ni pultahan. Hoy! Ablihin ni pultahan! Hoy! Bangkong na ni kinabuhi, Gipriso mo ko din, eh. Kinsa mo kayo nagkidnap na ako? Asal ka karoon sa Rexon? Pero di ba siya mutubag? Pisito ka na kinabuhi, oy. Ay labag gilag niya, Binos. Idraptan lang ka sa inyo. No! Sino? Diliwan ako mapawala sa amo. Naglibog pa ko kung saan ako magpasabot sila sa mga magpapay ng hitaboa. Nga si Rexon pa maging nagita ni Layla. Ambot ang tuntuhana, oy. Ngayong dali kay siya nakaliko aron pagpangita sa mikidnap ni Layla. Nauli po na ginasmanto ni Tito Luisito. Digoy. Ay, ma'am. Askang kapuyang lakaw. Huway tumong. Nagkakontakay na ba mo, Sir Rexon? Busy mang linya siyang phone, ma'am. But asa nakato siya sangko sa iyang pagpangitang Layla? Kisa mo yun kang mikidnap ni Layla, Digoy. Sumaar sa ko nakita, ma'am. Mura man sila og mga professional yun. Huwa na. Lain na sab ng problemahan ni Luisito. Yun na, hay naman si Sir Luisito, ma'am. To siyang kwarto. Magpatawag ra siya kung manawag ng mga kidnapper. Askang mingawan ako ni mo, ma'am. O, sorry. Kuan, ma'am. Laaya sa kong lakaw nga wa ka, ma'am. Honest, ma'am. Okay ra gyud dato nga mangita kong Layla dito sa norte kung kauban pa ka nako. Okay ra gyud ka. Sana all. Wa nang po'y kapuslanan ay mong pag-adto sa norte, God. Kay wa man gyud to'y tumong. Wagot kay gisundan, di ba? Mao na. Mao bitaw, ma'am, nga nalibog lang ko sa plano ni Dong Rexon. Ngano kang gusto magin siya nga anto siya sa south unya ako gipaadto sa norte. Unsa man sa imong tan-aw ang gibuhat ni Rexon, Hadigoy? Ako na siguro, ma'am. Nga sure gid siya siyang kaugalingon nga adto niya pangitaon si Layla sa south. Mao ba?
ng tanang pultahan ni Nisbay. Ano ka nino? Kalibog ay. Hain maghamang kidnapper. Ano ilan naman lang kung ipasagdan ni Nisod? Gutom na rabada. Mangukay ka akong pagkaon sa kusina, no? Gusto. Ako susiyon sa kusina. Kudurab ko'y malamoy dito. Hala. May giluto man day din, eh. Init-init mang pagkaon. Doon nagluto din, eh. Ni ay doha kaputahing sudan nga giluto. Humba o pakbit. Ang ako mga paboritong giluto da. Suwayin ko di abli ni ubang pultahan din sa kusina, be. Lakman sa dinhi. May nanuktok sa pultahan. Dito sa gawas. Ako din susihon. Kisa ka na nanuktok. Nakalakyod. Hoy! Nakalak, hoy! Kisa magkanaas gawas! Hoy! Lakap! Ikaw ginang nasa sud? Rexon? Ikaw sa nasa gawas? Hello mga ka-DJ, no? Dahil nila sa takotob, no? O gidapit ko kamo sa pagpaminaw ng uban pang sugilanon, Laila Libat. Salamat kayo, no mga ka-DJ, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.